ba? Sigado. Hi guys. Hi. Sigado. Mula sa Hello kapag yan guys. eh. Nandito sa bukid sa kong bay. May pressure. Ito ba nga may ang ito? Di bata. Nagkuyo kong bata. Nabalay siya akong sa iyang auntie. Pero guys. Hindi kayo hangin diri guys. First kayo hangin diri. Ito sila oh. Nagpahuway padali kay naputol ang sungkit sa lubi. Ini guys, pababa ko, tabang kong hakot. Diyan lang kabi. Nagkura ko kuan. Padto ko diri sa ubos guys. Tabang kong hakot. Diri lang ko. Ito guys. Ako niya ako tunon sa akong guys. Padto sa taas. Tabangan ako sa hakot. Oh. Ano diri guys, ang ilang bukid. Kalubinan. Oh my goodness. May mangga diri guys, uli bunga. Mingaw kayo diri guys. Bisko pong hangin. Pato na ko sa baba. Oh my god. Oh. Mabilan sa saging cordaba guys oh, lami kayo, butong mangga, maghakot sa kong hinahinay guys. Tubangan ako kung bay luoy. Video.
Ya, asa ang kalipang. Asa kang lipang. Bay sa